Pag-ampo alang sa mahal nga Birhen sa Lourdes. O putling Birhen Maria, inahan sa kanunay, ikaw ang darangpanan sa mga makasasala, ang panglawas sa mga masakiton, ug ang pagbubay sa mga sinakit. Nahibalani mo ang among mga gusto, ang among mga problema, ang among mga pag-antos, pinaagay sa imong panagway sa gruto sa Lourdes. Gihimo nimo kini nga usa ka pribilehiyo nga santuwaryo diin ang imong mga pabor ihatag sa mga tawo niini gikan sa tibuok kalibutan. Sulod sa katuigan, dili mayhap ang mga nag-antos, nakuha ang tambal alang sa mga sagit dito bisan sa kalag una-una o lawas. Busami dangup kami kanimo nga sa pagsalig sa paghangyo sa imong inahanon nga pagpatiwala sa walay kinutuban. Kuhaa o may gugmaong inahan ang paghatag sa among mga hangyo pinaagi sa pagpasalamat sa imong mga pabor. Paningkamutan namo nga masundog ang imong mga hiyas aron sa usa ka adlaw makaambit kami sa imong himaya. Amen.